Nasa linya na to karon mga higala, walay laing usa sa mga pinakakugihan. Makita yun na to ang agi aning kapitanan grabe ni. Di mabangbang. Nasa linya na to, nag-inusara ang kapitan. Usar magi kapitan. Diya sa barangay Ruparan ng Dakbayan sa Digos, Kapitan Awing Limasa. Kap, mayong buntag sa mga diya, Kap Awing. Ay, naday kay monitor, Kap. Naday kay monitor, Kap. Sige, ako lang na ipasla para mas klaro. Mayroon kapitan ba kay sige yun paminaw, ganahan kay tani. Ayan. Hello, Kap. Oh, hello, Mike. Kana mas klaro. Pakihinay lang ko gamay sa monitor ito, Kap. Okay. Asa man day ka karon, Kapitan Awing Limasa? Na ako karon sa barangay, Mike. Ay, usayo nun kadali. Nayo sa iyo noon. Okay. So, okay ra makatawa. Okay ra. Alright. Kap, ako amanggong ipangutana or i-interview sa imo para sa kasayuran sa tanan, mga taga-Digos o sa mga taga-Davao del Sur. Labi na diha sa Barangay Ruparan. Kap, naay giabrihan niya kalsada diha, Kap. Asa man na dapit? Unang-una may buntag sa ato ang Mayor Joseph Cagas. Oo. Ug sa ato ang Gobernador Douglas Cagas, ug sa ato ang Vice Governor Mark Cagas, ug sa ato ang Congressman Ma'am Didi Cagas. Ang ato ang Gabriel Mike kaning diri sa Ruparan to sit Barangay San Agustin nga dalan dugay na kini nga gipangayo sa ato ang mga katawan sa pang mga administrasyon mula sa tubag. Panahon paglingkod na karon ni Mayor Joseph Cagas. Dako kay kalipay ang katawan sa sitio kay tuon. Ang ilang pangandoy nga dugay na naabot na gyud. Asa nga sitio nagsugod ang kalsada, Kap? Diya sa Ruparan. Sa sitio Palma to San Agustin. Sitio Palma to San Agustin. Asa nga purok or sitio sa San Agustin gawas? Purok-por na siya. Purok-por. Palma. Purok 4 sa sitio to San Agustin. Okay. So dati nga wala pa na nabrihan, unsa man na diha? Mga kakahuyan, kahumayan, unsa man na diha? Kahuyan ug humayan, may kung kaning lamakan kay siya. Unsa man na lamakan, Kap? Kaning humok gani nga kuan kay basakan man. Okay. So unsay gihimo sa engineering? Ipamutangan siya mga boulders, mga dagko nga mga bato. Nagipagahi antod nga natampir mayo antod na dalanan gyud siya. Nakita man nato sa Facebook nga murag kalsada na gyud siya, Kap, piti na nindota. Dugay na dining kuan, Kap, dugay na dining pangandoy sa mga di lang kay taga Ruparan kundi pati na usab sa mga taga San Agustin. Sa istorya pa sa mga katawan diri, Mike, ningon man sila nga ikatulo na daw ko kapitan nagsaad, ikatulo na daw kapitan ko. Katong naagi daw ang kapitan, sige daw saad nga mao na paglingkod daw nako karon aksyonan gyud daw. Naagi po sa tuang tabang sa mayor. Siguro base sa imong gisulti nga ikatulo na kapitan nga natuman na gyud na basig igo lang sila sa saad. Ikaw sige makag-follow up. Kulit man kay kadidto para matuman lang gyud na gusto nimo o gusto sa katawhan dia. Anyways, sukad lang nga nahimo kang kapitan o nahimong kagas na sa bang mayor, Kap. Sa tinor lang yun, Mike. Oo. Ang galing plastada yun rin. Kaya sa tuang mayor, nga naglantaw po siya o galing agyanan sa mga tao kaya para misod yung kayo, gulang yun yung dalana. Kaya para nang pagpagawa sa itong mga humay, magkinanglan pagkarga, layo kayo. Oo. Karon, sa pagkaroon yun, masubdan lagi siya o mga truck. Uy. Para sa mga humay nga ikargada. Masulod na yun ang truck? Masulod na yun. Maghapon ganun. Yagi si Mayor. Itanaw siya. O siya nga, okay daw kayo. Ang pasada. Mga itong gabi, Mike, tungkol sa kalipay sa mga katauhan, ilitsura nila ang mga operator. Itong mga operator sa mga heavy equipment. Motong nakapost din mo sa Facebook nga sa tumang kalipay sa mga katauhan diya sa sitio Palma, gilitsunan ang mga operator? Gilitsunan. Nag-amot ang mga tagiya sa yuta sa dalanan. Para lang yun siya.
malipay po ng mga nagtrabaho. Grabiha anak ka po. Okay, grabe maging kay kalisod lang yung trabaho gid Mike, lubong-lubong yun sila. Sige lang may gaguyod kay pagkuhan kay kasi yung lisura mo to nga lipay na kayo mga tao kay may lagi pagkaagi ang kuan lagi anan sa kuan. So, agig pasalamat nila kay nakita man pud nila ang trabaho sa mga operator nga di gyud basta-basta ang pagbutang lang sa mga bato siguro diha pwede nang hasula. Ilahang gilitsunan. Pasalamatan yun nilang nagtrabaho yun, Mike. Kinsa man ang mga operator sa city, sa province? Sa province siya, Mike, kay mao may naka-schedule. Kay katunga tayong pag-request ako, nabisi man ko ang city. Kaya nakapungpunggi pangkuhan, i-requestan. Okay. Kaya na timing po nga ang Kapitolyo nga wala po gamit ang heavy equipment. Mo to, ipahiram na po ni Governor sa kuha ang mga heavy equipment. So, Bali, 4 days na siya kitrabaho, Mike. Paspas ka trabaho, 4 days na human na yun. so humana na gyud ay ni Kap, humana na gyud ay ni makalaos-laos na gyud ay tadiha. Kung gahapon din siya na human, Mike. Mo to nga gilisunan sila sa last So, day. wala mo gihimo nga kuan ana kanang inauguration, ang pag-abre anang kalsadaha, barangay-barangay lang wala mo gihimo. Para Wala ako pa, Mike. Kaya bago pa man po siya na human, mo pa man po itong sabutan sa session niya. I-invite na mo si Mayor. ayaw na i-tiles Kap ha. Lahi ra ba ka kugihan kay ka. Kap, murag sa nakita nako, murag ganado kay ka kay bisag asa ka mo adto sa city, sa province, open na kay ta. Mao gid Mike, kay kita gud nga bara. Ay nawa man. Dali ra man po kay maurot imong load Kap. Oy, unsa man na imong pantawag? Ako na nanawag Kap no. Tawagan ta kag balik Kap. Uy, pagkanindot na lang yun. Diha na day ko mag-stroll-stroll, agion ko na be. Man ako lang tawag Kap, magbangga tong tawag. Agion ko na be. Agion ko na. Okay. Sige Kap. Padayon. So, inga na Kap, makaduol tag province, makaduol punta sa city. Sa tinod gid Mike, kita kaya sa lugoon ta sa katawhan. Yes. Siyempre, ang mga mulo sa tao nga dugay na, na akong priority yun nga. Mapabot sa ilaha, pinagi po sa tuang mayor nga nitabang din ha. Kaya wala kitang mayor na to nga nitabang, lisig kita. Sumasa itong ingon-ingon nila sa mga tao nga, tulo na kakapitan daw nagsaad-saad. So, wala, saad lang ka, wala lihok, di kita siya mabot. Dili man pala sa tuwa, Mike, nga baga man taglaong mo doon sa itong politiko. Oo. Basta para sa katauhan, dapat baga tagnaong. Ala, yun, Mike. Wala nga, pasalamaton niyo ko sa tuang gobernador, sa tuang, labi na sa tuang mayor, yung sa kagas nga maugil, kuy dako kay katabang. Tagaan-tagang panahon unya Kap, magkapasalamat ka sa ilaha. Kap, siguro naman nalipay ang silingan nga barangay na to diha, ang barangay San Miguel, San Agustin. Siguro naman nalipay siya si Kapitan Nakwa diha. Saro naman. Diba? Sa ko pong pagkabalo po, nalangit mo yung pagkusaya na. Gani ako ginan siya nga, kana nga adlaw mo na ang pagtrabaho diya. Ito, nag-ingon mo to siya nga mag-meeting po sa siyang council. Nagpaabot rin ko nga, maabot siya. Wala mo siya naabot mo itong ako na lang po ini tapa na lang yung tanan. Kaya para lang yun nga, mapaabot lang yun ang mga mulo sa tao sa Agustin sa Luparan. Kung sa'y makig-meeting sa council nga, musugot o dili, meetingon sa niya. Maman ito itong pagkita na mula, so ito yung giingon nga, mag-meeting pa daw sila. Okay. So, siguro ang gimitingan, kung musugot ba sila nga, abrihan na diha o dili, ana siguro. Tapos ko kabalo, kung sa ilang kwan, kay maman ito yung itubag sa kuha. Okay, wata kabalo sa ilahang gimitingan. Hinaut po ta nga, kalipay na nila diha sa mga taga, siguro nalipay mga taga San Agustin, kang kapitan ba, o sa mga barangay officials. Makatabang po na sila. Sa ako nakita yun, ako sila kalipay, Mike. Pag-ato na ako dito, pagtabok nito, nanapok man ang mga tao. Okay. Malipay daw sila, dali na daw ang pagkaagi sa ilang mga produkto. Maayo. Dili daw sila madakan o gasto.
Maayo, maayo. So kisa man gyud ang pinakaunang makapahimulos ani Kap. Ang makapahimulos sila sa tuwa, ang kuhan yun, yung mga tagyaw, mga basakan din na, ma'am, may sa area. Mga tag-iya sa Basakan. Oo. Okay. Sige ka. Kaya, kana nga area, Mike, bali, pulo ka tag-iya na, pikas-pikas, nga isa tunga, wala mo gihagi ang dalan. Bali, donate lang po sila, o tunga, isang donate yan, Mike. Mm. Grabe Kap, no? Di ko sukat akalain Kap na upat ra ka adlaw gitrabaho Kap. Wala po na akong gihangaan sa ato mga operator niya sa probinsya, kay paspas kayong trabaho. Grabe. Kaya ang istorya pa nila, sugo yun sa gobernador, kapaspasan, kaya para malaghan pa daw mo servisyohan. Grabiha, ano eh. Okay. Kap, mensahe na lang nimo Kap sa mga katawhan. Nimo diya sa Ruparan. Ipakuan sa ilaha nga ang trabaho nimo o ang kining nahimo nga resulta nganong gipadaog nato ang nagkahiusa karon ang province ug ang city. Mao na ni. Usa na ni sa sinugdanan. Go ahead, Kap. Unang-una, pasalamat kayo ko sa mga katauhan, labi na itong nidunit sa mga dalan. Nga, kini nga project na to, inaagi sa ato ang gobernador o mayor, na nagka-alayon yun sila karon. So, isip unsa pa yung atong i-request para mulo sa mga katauhan, wala angay mo balibad. Ang probinsya o ang city, kalyado man, nagka-iusa man sa pagpaserbisyo. Yan. Muna kami nga isip nga barangay official nga sulugon sa tao, maningkamo today nga kung unsay kayuhan nga mapagamay gasto ang ato ang mga katauhan, buhaton gyud ako putob sa magaya. So, Ayan. gani Mike, aside sa anak karon nga parang tumalkid, dana pod katong para pabukid na pod, kadalan. Grabe. Para nga atong mga katauhan pod nga mag-uumal sa bukid, madali na po ang ilang mga tanom dito nga mais, kaning kalabaw, mga gulay, nga maagi na gidri, pinaagi sa sakyanan na, dili na kabayo. Usaw man na, kalsada nga abrihan, padakan. Abriana na po na siya, Mike, kani, ipasurbi na ni Mayor, gikan sa suong, padulong diri sa Ruparan. Grabe. So, naanagin na siya, ibadjitan na lang nino, 2020 siguro, pasurbi naman niya. Okay. Para sa kuan, nindot yung kayo, Kagas Limasa sa Ruparan. Okay, Kap. Okay, salamat ko sa mga katauhan. Oo. Labi na sa tuang gobernador. Okay, Kap. Sige, mensahe ni mo, Kap, para nila governor sa mga Kagases, ka Mayor. Go ahead. Salamat sa tuang gobernador, Kagas, na usapod na ni kahiram sa mga equipment, kaya para lang din mapadali. Ug sa tuang mayor, nga maugit ko'y nagpa-kudo tanan, kaya para lang din mahuman ang mga mulo sa tao nga di lang gipangayo. So, salamat kayo, Mayor Joseph Kagas, o sa Vice Mayor Banya, o sa Councilor, Alright. o sa ato ang mga board member po sa probinsya. Okay. O, lang dyan natin, kayong salamat. Okay, agi-agi niya ko diha pohon, Kap. Agiong ko ng dala na. Mike, text lang ko, Mike, para po na Sige. maubalan punta ka sa area o asa ka tapit kung una o tanaw. Okay. Ipakita na to sa katauhan. Ako man ipakita sa katauhan na. Sige, Kap. Salamat kay Kap. Mabuhay ka. Good morning, Kapitan Awing Limasa. Kap. Okay, salamat kay Mike, no? Sa mga katauhan sa Barangay Ruparan. Salamat kayo. Okay.